Hi, hello mga kabisdak. So ang atong sugilanon karon sa bagong bayani ang atong magtatampo si Lando. Usa ka OFW as a cruise ship. So wala gid siya gipalad sa iyang pag-abroad kay permi man siya mapauli sa Pilipinas. So nakapanaa siya siyang kogalingon nga magtarong na gid siya sa iyahang babae kay gina-bypass niya sa iyahang mga lakaw. So banikon yun sa pagpaminaw sa maong drama diri sa bagong bayani. RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa ato mga bagong bayani nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwan ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music Randy Tayan. Soundman Aldwin Nacorda. Recording editor Lloyd Gapiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Daganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug tungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa nga Lando. Dear Priscilla, mayong adlaw kanayong tanan. Suking tipaminaw sa ko ining tulumanon bagong bayani. Ako si Lando. Usa ko sa mga OFW nga nanimpad sa laing nasod. Sa bata pa ko, Priscilla, taas na gud kaayo ko pangandoy sa kinabuhi. Maong waagog ko magpinuang sa ako pag-eskwela. Kugyan kay ko nga magtuon kay maoy gusto nako nga makahumagog ko sa akong pag-eskwela. Og nahitabo gyud na, Priscilla, nagbunga gyud ang akong paningkamot. Maayo akong trabaho ug dili sa gamay ang akong sweldo. Sugdan ako ang sugilanon sa naapa ko sa Pilipinas. Okay na niya kung gisulob. Oh, asa naman sad ka? Oh, ma? Dong Lando. Mulakaw ko, ma. Magkita mi sa akong mga classmates sa una. Ni adtong usang gabi, nagkita sad mo si imong mga kauban sa trabaho. Karon mga classmates na sad nimo. Purag kada gabi, naman lang kang mulakaw dong. Ay, sagdi lang, good, ma. Stress ba kay ko sa trabahoan? May sa nga, maglingaw-lingaw ko. Nahala, sige. Kung maoy gusto nimo. Pero ang ako lang ba, kay magsige magug kaglaag, magsige kag gasto. Ay, okay ra, ma. Nalingaw masad ko. Sige, inom lang mo, ha? Ako na'y bahala sa sunod round na to. Haya-haya, nagiging mo, brad. Ay, portahan, nagiging ka ba? Dako-dako, nagiging natigom ba? Ay, dili ay. Mapamagana ko'y natigom. Ha? Oh, nga naman. Pag-ipahimos lang na akong kwarta. Hindi ko gusto nga magkipit-tipid, labi na kung maglingaw-lingaw ko. Uy, kanugon si mong kwarta kung mauna. Ipatuyog na, uy. Magnegosyo. Nya na. Di na ko presuro na kung kugalingon sa pagtigom. Mo trabaho lang yung kugtarong para asisiga po na akong sweldo ba. Kung usa pa, ay ako rin sa akong sweldo. Huwag ko yung responsibilidad. Mao nga, pahimos lang sa ganin akong mayo. Kung mauna, tagay patag mayo. Kamay naman ang bilis kong kwarta eh. Nya, layo para ba kayong sweldo?
Masuhan kong panghon, Papa. Note na nasad ka og kwarta? Opa, na-short ko. Nag, kung di ka palaagan, dili yung tayo ni Ana nga dali kay mahurot ng kwarta ni mo. Dako-dako na bayaon tayo imong sweldo, pero gastador man kaayo ka. Wag di pagipaigo akong sildo da. Ha? O sa dili nga, kadako nagsweldo na mo. Pero kuwang man siya para sa kong mga laag. Mangita ko lang yung trabaho pa ay. Sadlayan ko. O, unsa? Ingon ana, ang akong mindset, Priscilla. Dili ko gustong magtinihik para sa akong mga laag ug mga luho. Pero gusto kong mamawi sa tanang gasto, pinaagi sa pagtrabaho ug maayo. Bisag madubli pa ang akong trabaho. Ha? Mo-apply ka din, eh? Ulab, basig pwede ka mga makatabang na ko ba? Ambot lang kung nag-hiring ba mi, ha? Pero, love, okay mo na sweldo sa mga trabahoan. Ganun mo apply pa makaglain. Na, kuwang ba akong sildo eh? Dili ko ang imong sweldo. Sobrang imong paggasto. Lab, ano lang gusto rin na good? Tabangin lang ko. So, ayan ako. Nak, naibaw na kog unsay maayo na imong buhaton. Masaman pa? Larga sa laing nasod. Ha? Mayo ko dito kay dako imong sweldo bisag usara imong trabaho. Kung anhe ka din magdubli-dubli man tinuod ang imong trabaho pero gamay ra kaayo ang mapuno sa imong sweldo. Bito sa no? Oh, unsa man, ganahan ka? Kay mga utog tabang ni Uncle George nimo. Ako sa inon si bahin na pa. Nga mo largaman ka. Ngoong ka magkalisod sa imong kahimtang din, he. Si mama magpapay ni mo, dili mangayo sa imong kwarta. Unya, wa kay gibuhi. Wa kay gastuhan kundi imo ra ka og galingon. Lab, naibaw ko anong tanan. Og final na akong desisyon. Og nag-istorya ko nimo karon para may baw kas kong plano. Lab, gusto ko nga makapalit sa tanan akong gusto. Naibaw yung ka nga taas kay kong ambisyon. Dili gid ka kamong makontento? Eb, Nahibaw gid ka nga dili ko ganahag long distance relationship. pero Pero kung magtuman gid ka sa imong gusto, dili ti ka pugnan. Pero buwag na ta. Eve, Unya, unsa may piliun nimo? Si Eve o ang imong gusto? ko gusto nga may mahayo no niya na ako si Eve kung mabot ang panahon nga wala ko'y kwarta. Unya, wala yung oportunidad nga makalarga ko pa. So, mupadayon ka og larga? Opa, larga ko sa nasod, bahala na. Mao, sige. Akong ingnon si uncle nimo. Nak, may schedule naman gyud kasi mong paglarga. Og una sa ning higayon nga malayo ka namo. Isaad na mo nga dili nimo pasagdan imong kaugalingon, ha? Ay kabalakan ako ma. Bariskarte biya ko nga pagkatao. Fighter na imong anak. Nahibaw man ko, ana. Dili lang gyud malikayan nga mabala kaming duha si papa nimo. Unaw naala ninyo ma, nga niglarga na ko. Mausab na ang dagan sa kong kinabuhi. Giro yo kayo. Murag yung siya'y atong amo. Trabahante sa trabaya siya, parehas na to. Lamiag yung kulutahon, oy. Suman, kulutahon to? Ha? Isubra na to siya, good. Sa kinsan lang na to, mo'y sensyonon din eh. Naagid siya problema na tong mga Pinoy. Tilawon baka na to nagkumo ba eh? Ha? Brad, kalma lang. Kalma. Sobra naman guna siya, good. Gamay lang gikuha nga to niya. Basta ako gani mo'y pasingitan na to niya.
Makatilaw gid siya na ako, Brad. Ako, Brad, pasensyahan na lang ako. Huwag tayo makuha kung musukol pagda. Kung tubaya na to, delikado kung sa pa'y mabuhat na to, mapiktuhan niya hino ng atong mga trabaho. Brad, Ug nagkinahalan kay kuha ng trabaho, Brad. Mga ampingan gid ako. Hindi ko makasaan din. Brad Lando. Kapuya ni. Di upload na ko pero di ko makapahuway. Naglimpyo ko si buhok bahay nila ni Uncle George. Ay, mura man og doble ang trabaho ani. Mura kong sideline isip ko sa kakatabang. Pero ako'y katungod ng reklamo. Dako silang tabang ako. Ug maura niya akong ikabahos nila. Basig wa na kay tarong pahuway diha nak ha. Nagapahuway naman ko, ma. Ang maayo hinuon. Kanus aman imong day off. Karon, ma. Unya, naara ka sabay? Uy, milagro nga wa ka mulaag. Wa pa yun ko makalaag din ma. Kay saon nga. Kuan mo gud. Mupahuway kong maayo inig day off na ako. Kay, siyempre, tag 12 hours nga akong duty kadadlaw. Ay, pastilan ba ni mo na ko eh. Anong imo man ang gihago-hagog maayo imong lawas o gingon ana? Ay, kung niya palang unta kas Pinas. Ma, okay ra lagi ko din Nalipay na ko sa kong trabaho. Mao nga palihog lang. Huwag tangan ng imong kabalaka, okay? Ay, nauli na gataon. Duglando. Oh, tita. Ay ganun wa man nimo apila og labag among mga sinina. Oh, apil pa rin na, tita. Ay natural. Na, suko ra ba kayo sa Uncle George nimo? Makasabaan gid ka ato. Okay ra ka? Nay, hindi pa ningot ang kitag mayo. Medyo layo lang ako pamati, Brad. Tarong diha, uy. Ay, nang luspad na ba ka, oh? Oh, okay. Okay ra ko, Brad. Brad! Brad! Help! Help! Brad? Oh, Brad Jan. Nganon niyam ko sa ospital. Kuyapan ka. Muduty na ko. Eh, uy, pahuway sa. Ako rin ipahibaw ang atong amo nga may nahitabo ni mo. Nga nga wakam ka duty. Gitog na man ko. Okay, sigog tarong, Brad. Eh, may tambag sa doktor. Basin ko og stress o hago kayo. Hago ka kayo, mga nakuyapan ka. Sige, Brad. Lando! Lando, sabag ka! Wakay plano mo bagon diha, ha? Kung sa nag-oras na ron, gutom na! Oh, Kinuko ko hala. pastilan, bayan Oras. ikaw ni mo, oy. Oh. Bangon na diha! Alas 10 na. Patay. Wapo ko makanaw pagkamparan ng Uncle George ug ni Tita Miriam. Lando, saba! Ipagutom na, be! Oo, tita, nana. Unsa? Gipatrabaho gyapon ka diha bisag naglain ni mulawas. Oo. Lumsom na sila uy. Gusto ka nila patyon? Ha? Sige lang, Brad. So, Pila ka buwan naman lang ug mahuman ako sa kong kontrata. Makauli na niya ako. Unsa? Mubawli na gas Pinas? Oo, Uncle. Sunod semana pohon kay matapos naman akong kontrata. Di ko musugot. Uncle, Kinsa na may mutabang-tabang na mo din eh. pagkuha lang mo katabang yun, Uncle. Puno-puno lang na sa kong gastuhan.
Uncle, Basta kay di ko musugot ha, Lando. Di gyud. umagadlaw ang akong paguli sa Pinas. Kinahanglan nga makaikyas ko dali karong gabi. Napagawas na ako ang tanan akong mga butang. Ginoo ko, tabangi ko. Nga dili lang unta makamatas na si Uncle. Makagawas lang yung ko tinisbay. Asa ka, Lando? Patay, si Tita Miriam. Bisag perte na kong kulpa. Pero walang ko magpada. Nagpakaisog na lang ko aron makaikas ko sa mga kamot nila ni Uncle George o Tita Miriam. Gabi naman. Asa ka, uy? Sorry, Tita. Uy, Lando! Lando! Ha? Nikias ra ka? Oh, kay di mo kutugtan nga mo pauli na ko sa Pilipinas. Unya, schedule na ko sa flight ugma. Ug mo na nga gitawagan ta ka kay may pangayon ta kong pabor nimo. Oo, unsa man na? Nga ana unta ko matuog karong gabi lang. Wa gyud ko ilang madulan. Oo, sige. Pero, maghinel ta ha, para nga dili ta madunggan sa mga kauban ako nga nagabang. Dili pwede nga mahibawan nila nga magpasud ko ug wa nila mailhin. Sige, way problema na, Brad. Ug salamat kayo. Diyan ako si report. Oh, hala. Wa pa maday na ako matawagi sa papa ug mama. Ngamuli na ko. Ako sa napahibawan. Tinuod, mauli na kanak. O, ma. Ay, salamat sa Diyos. Kung inon si Papa ni mo, nga sugaton ka na mo sa airport. Ma? Pa? Lando, anak. Ay, salamat in town. Kinakagakos na gitaon kong balik ni mo dong. Tastas yung ka og panahon nga nagtrabaho dito. Unya, unsa may plano nimo? Di na ka mo larga balik? Okay ram kong trabaho dito, pero hindi na kayas kong lawas ko tungkol sa kong pagserbisyo sa lang angkol. Ha? Nagserbisyo ka sa imong angkol? Unsang klasiha sa serbisyo? Sultihan lang niya tika pa kung mabuto tas bay. Kasalbahis ko niya. Ipahimusulan kanila? Pa, kalma lang. Di mo daw kalma. Dili ko ni pwedeng baliwaon. Ni Pauli katungod niya. Bisag, siya unta mo'y pamilya nga kaduulan ato. Pero siya pa mismo mo'y ni unay og pahimos nimo. Pa, Ako siya tawagan. Kinahanglan nga magkaistorya mi. Manoy, kalma lang. Kaisog ba ni mo? Moingon ka lang, anak. Kadi man ikaw mo'y dihado. Ha! Niuli ang akong anak tungod ninyo. Giguba ninyo ang iyang pangandoy. pa, Pasaylaw akong wag ka magkauyong sugong pamaagi. Pero, gituyo doon ako para malig-on ka nas dong Lando. Ayaw na atagi og rason. Ngayon ni anak. Ha! Wa pagide ay ka mausab. Og nagmahay ko. Nagisalig pa na ko nimo ang akong anak. Time pa. Nga nung murag ako may sadanan eh. Basig nalimot ka. Nga ako mo initabang para magkalarga ang imong anak. angkol, pasensya na. Oo. Nga no mangayo magkagpasensya lang do.
Ako, George, gisalig na ko nimo nga kung anak kay nagtuo ko, nga nausab ka na. Pero, magpahimuslanon man di gihapon ka? Kamu maoy. Oh, anong ipawong mo nimo? Pa, di ko gusto nga mag-away mo ni Uncle. Tungod lang nako. Kalimtan lang to na to. Ug mamubo na ta. Unya, nak. Karon nga nauli naman ka. Unsa na malay plano nimo? Mangita ko lang trabaho, ma. Aw, maayo kay anhin na lang kas ato. Dili na kamalayo namo ni papa nimo. Malayo lang gapon ko, ma. Ha? Asa man day kamo trabaho dong? Mga apply ko sa usa ka cruise ship, ma. Ha? Gusto ka mo sa kayong barko bay? O bay? Di ba, nakahisgot man ka na ako atong katong wa ba ko'y plano ba nga mo apply sa, kuan ba, isip lifeguard. Oo. Tabangi ko, bi. Tuluay ko kung unsay unang buhaton ako para magkatrabaho ko sa usa ka cruise ship. Mo eskwela ka na? O pa, aron makakuha ko og certificate isip usa ka lifeguard. Nak, sigurado na ka na? Nabay daghang trabaho nga dili kayo hago. Okay ra lagi ko ni pa. Kaya ra lagi ni nako. Okay na bay. Nahuman ako sa akong pag-eskwela. Mayo nun bay. Kompleto na ko sa requirements. Sige bay. Pabuta lang. Naray manawag ni mo ron magpahibaw nga makasakay na ka. Sige, salamat ka bay ha. Nahibaw man ko, nga dili sayon ang trabaho sa usa ka lifeguard, Priscilla. Pero, huwag makapagong nako nga musuway sa bisan unsang opportunity o bisan unsang klasiha sa trabaho. Wa pa man ko tawagi. Pero kinahanglan nga mangandam ko. Mamalit ko mga bagong sinina o bagong mga sapatos. Ubay-ubay gina ko napalit na. Dako-dako dyan ko gusto ron. Pero sige lang. Mabawi na magapoy na ako bakalarga na niya ako. Oh. Eve? Kumusta? Nauli na day ka? Oh, oo. Taon-taon na. Ikaw, kumusta naman ka? Nigwapa ang kagsamot. Ikaw, ulog-ulogan gihapon ka. Minyo na ka? Wa pa, uy. Wa pa magani ko makauyab sukad nga. Nagkabuwag ta? Oh. Pareho ta. Pero, nalipay na ko nga niya nakakaroon. Eve, Lando sa tinuod lang. Gimingaw na kayo kanimo. oh, Karon nga, niya namang gyud ka. Mahimo ba magbalik na lang ta? Eve. Unsa bay? Nagbalik mo ni Eve? O bay? Unya, nibaw siya nga. Mulargar ka balik. Wa. Oh, haskang! Unya, kung makalarga na ka, unsa umani mo? Magbuwag bisan mo. Butangan ni bay eh. Ang ako rin yung ikatambag ni mo dong. Kinanglan nga magpakalalaki ka. Pa, Kinanglan nga doon nagkikaisog nga musulti ni Eve sa tinuod. Kaya bigo ni mo. Kung tinuod nga nahigugma siya ni mo, kinanglan siyang musakripisyo. pero ikaw pa. Anong wa magkamularga nga giofiram lagi ka ni Uncle George nga mularga? Anong nagpabili naman kayo ba ni Mama? Tungod kay pareha man may og desisyon. Pareha mi nga dili gustong malayo sa usagusa. Og mao ka na importante nga mag-usa ang desisyon ninyong duha. Pa, Abi ni mo, love. Gimingaw gid kaayo ko ani. Nga, magkigda ako si mong paaon niya. Hapo-hapo ni mga kung o. bisag ako lab. Gimigaw si kay ko nimo. Mao nga murag dunay ko ang paglarga nako. Gali na ko gusto mausab pa to, ha? Nga, malayo pa ta og balik sa usag-usa. Eve, Dili ko gusto mo larga pa ka.
Eva. Hello? Yes, sir. Yes. Mawa, sir? May schedule ako? Sige, sir. Salamat, sir. Okay. Sige, bye. Yes! Makalargar ko. Pero si Eva, unsa ko man nagpagsulti si Eva? Sultis, tinuod bay. Bay, Lain sa gayog, di ka magpahibaw niya. Unya, kalit lang ang mawa. di na ko gusto nga masakit ang pasag-usap. Wa po kaisog nga muatubang niya o musulti niya nga magkalagyo na sa migbalik. Ay, simple sa sulba na. Nalang sultihi. Bitaw, no? Nak, malayo na sad ka namo. Kadiyo taram sa rin pagkalarga, ma. Di man isama sa kong paglarga dito sa New Jersey nga pila ka tuig. Oh, hinuon. Kung nakaya namo sa una ang kamingaw nimo, kaya ra gihapon ni namo karon. Salamat sa pagsabot, ma. Padung na ko sa linasod. Ato ko musakay para sa cruise ship nga akong trabawan. Daga na kay message o miss call si Ida ko. Pero wag yung kumutubag bisag ko sa. Unta mapasail ko na Eva. Naanak ka sa barko? Oo pa, pero wa pa may mo biyahe. Mao ba? Nak, pag-amping diya ha? Oo pa, pero basig dili kay ko makakontak ninyo ha. Magwawara ba kuno ang signal din eh? Sige ra nak. Basta nga safe lang yun ka sa imong pagbiyahe. Oo pa. Lando, mudunggo biya ta. Timing nga off na nato. Saman kuyog ta? Lag ta? Oo, sige ba? Daghan na ni mo gipamalit eh. Oh, siyempre, tag-sarbi at ang kalaagan ng mga lugar. Mausad. Yan so di plano nimo. Kung makalugar ka kada dunggo na to, mnaog yun ka? Oh, natural. O mamalit yung kong daghan. Haya, ano yung responsibilidad ah. Lindo tagis kinabuhi sa bang tao eh. Labi na ng mga wailingaw silang kwarta. Di na kinahanglan nga mo trabaho og maayo. Kay nagtuyok-tuyok naman gani ilang kwarta bisag naglingaw-lingaw na sila. Hala! Dili naman kayo kapoy ang trabaho. Isip lifeguard, Priscilla. Pero kinahanglan nga abdik yun ka in kaso kung dunay mga emergency. Dili yun ka pwedeng mablangko. Help! Please help my son! He's drowning! Help! What are you doing? Help our son! Ha? Naudsam ko. Lando! Uy! Nasa din itabo? Huwag ko nakamulihok dayon pagkakita ni mga nay na lumos. Ambot, wak ko kibaw. Ngano ka, uy! Kumusta bata? Wa na gid. Wa na maluwas. Patay na. Oh, Hey! Oh. I will kill you! You let my son drown and eat your food! He's dead! I'm sorry. Sorry. Ay, salamat. Ni mata na gid ka. Oh, sinitabo.
Nakuyapan ka, uy. Naparok imong o. Og, Lando. Gustong makikstorya si Sir Davis ni mo kun mumata na kuno ka. Lando, sorry pero based sa CCTV, nakita na mo nga wa ka mo respond yun sa pagkalunod sa bata. Nga naginuktok na ka. Sorry, sir. Gusto kong tatikang tabangan kay amigo ka sa akong pagumangkon. Ako may nakapasodi mo din pero nadesisyon na sa kadagkuan nga taktakon ka. Wala ko'y trabaho. Mao ba? Mao na'y nahitabo, mao nga nauli ka og sayo? Oo pa. Dong! Ginoo ko, Dong! Naunsa man ka, ha? Naunsa ka? Ambot pa. Sige kong suka. Ug nalipong ko. Oh! Lando! Lando? Eva, niya ka. Kumusta naman ka? Pasaylo ako. Nabala ka kay kunin mo. Dili na maayaw na hitabo ni mo karon. Nagsuka ka niya, nalipong pagit ka. Magpa-check up ko nun. Mahadlo ko. Sukat manggod nga. Naparok akong naingon ako, ani. Pasaylo ako, Lando? Kanunin akong gipili nga kung gusto. Pero puro palpak. O ikaw, bisig kapilan ako nibiyan ni mo. Pero niagyapon ka. Kana tungod kay mahal ti ka, Lando. Bisagod sa'y mahitabo. Ikaw rig hapon ang akong pilion. Ug sugod karon. Ikaw na sa akong piliyon, Eve. I love you. I love you too. Dito gid ako ma-realize ang tanan Priscilla nga dili gid ay maayo nga magsinelfish ka. Bisag pila na kay gayon nga kung gusto mo ay matuman pero wa ko kubiyain ni Eve. O gusto na nako nga kung may tabo man nga gusto ko mulat ka dili na ko musugot nga wa si Eve. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat. Inyo man tatampo, Lando. Mga kasama, mao kato ang katapos sang sumpay ning suwatampo ni Lando dinhining atong tulumanon bagong bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. May musad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Carol Marie Hikain. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.